Himuak kaming gabayan sa imong gugma ug kalinaw ug kangayan. Alleluia. Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria ug midali pagadto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ng tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Hipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga mayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel, unya mipauli sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Matag Agosto 15, sa ulugon man sa simbahan, karon atul Domingo Sab, gisaulog na to ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga birhen. Lawas ug kalag. Pagpasaka sa mahal nga birhen adto sa langit. Lawas ug kalag. Ang Assumption, kadunay kitang kadungogan na nasa rosaryo, no? Pagpasaka sa mahal nga pagpasaka sa mahal nga birhen sa langit. Lawas ug kalag. Nya sa ulogon ta, isaulog ta kini. Nya sa atong pamalandong, atong tang bitbiton ang kanang pag-ila nato sa dili lang ang sugilanon, pag-ila nato sa kaanindot sa sugilanon sa mahal nga birhen. Dili lang diretso ambak ngadto sa pagsakan niya sa langit sa iyang panahona, kundili sugod sa unta atong makitaan ang iyang kasinatian,
mabitbit sa atong pagampo sa inyong pagpamalandong, sa atong pamalandong kanang pagtanaw balik sa iyang sugilanon, unya ato sang matandi nga atong masunod ba ang iyang habang gibuhat haron sa iyang himaya sa kaanindot sa iyang naabot ato sad nga maabot, makapadasig unta nato ang iyang naabot ni atong sundon ang iyang buhat, nya magkayo tagtabang niya nga unta ligunon kita karon dinhi sa atong panaw, malikon ang atong pagtuo nga sama niya sab ang kalig-on sa iyang pagtuo mo'y naghatag niya kusog sa paglahutay. Dili baya sayon tong kanang kahimtang sa mahal nga Birhen, no? Dili sad sayon. Daghan mga higayon nga malibog siya sa iyang nudungog. Daghang higayon nga di siya kasabot sa mga hitabo. Daghan san mga higayon nga sakitan siya. Diya ang kanindot tungod kay wasad niya palabya katong mga nindot nga mga kasidatian niya. Usa ni atong nadungog sa ebanghelyo. Usa ni katong pagtagbo nila sa mahal nga nakita man gud niya human siya sultihi nga mahimo siyang inahan sa Ginoo, niya giingnan siya sa anghel, tanaw atong imong igagaw si Isabel, tiguhang na siya nga nagsabak. Inguna na siya ka excited ka kalipay, iyang adtuon, iyang ubanan niya pagtagbog yun nila matud pa ilang gisaulog ang kaanindot sa gibuhat sa Ginoo. Ang kaanindot sa gibuhat niya gidugang paana kaning mga hitabua nga nasinati ni Maria kani matud pa ang iyang usa sa iyang sekreto mao kinintanan iyang tipigan na mga nadungog na to mga hitabungan nindot matud pa tipigan niya tanan sa iyang kasing-kasing, iyang tipigan sa iyang kasing-kasing. Bisag ka na lang atong tanawon, atong kapanaminan, makatun kita pag treasure, pag tipig. Unya aron atong mabalik-balikan ang maong nindot nga kasinatian. Iyang giawit kining Magnificat, no? Bulahan kaanindot sa Ginoo niya, bulahan ako. Nakita niya ang katinuod sa iyang giila nga pagtuo sa gibuhat sa Ginoo diha sa iyang kaugalingon. Iyang giawit sa makausapa ang kaanindot diay sa Ginoo kay iyang nasinati unya sa matag kasinatian iyang gitipigan tumbalikon iyang gitipigan sa iyang kasing-kasing kay iyang balik-balikan niya ato ning pahimuslan karon sa atong tagsa-tagsa ka panahon sa atong tagsa-tagsa ka kahimtang karon sa atong panahon kay extended na rabasad MECQ niya sige daghan ka tagbagulbul daghan ka ta kasinatian nga kalisod daghan tagmadunggan sa mga balita niya atong dawaton ato lang yung angkunon lisod-lisod na ang panahon lisod-lisod na ang atong kahimtang labi na karong panahon na nga bation nimo sahay ang kalibog ang kabalaka ug ang mga kanang mga butanga nindot balik-balikan ta kanang sama-samahal nga Birhen
may nindot siya nga kasinatian kanang iyang gitipigan sa kasing-kasing. Aron human niya na sama sa mahal nga Birhen, duna kita'y igong kusog nga mupadayon ug mulahutay. Nakadungog ko sa sugilanon ni adto, ambot kinsay gasulti ato. Pero sugilanon kabahin sa usa ka inahan nga sayo-sayo kuno nga nabiyuda. Nabinlan siya sa iyang bana og mga 7 ka tingali to sa kaanak. Niya muabot gyud ang panahon kay siya man si inahan, siya pa si tatay, siya pa si nanay, siya pa ang amahan, siya pa ang inahan. Bugat. Di sa kasabot siyang kahimtang. Kana ko nung mga panahona, kung iyan ang bation, matud pa sa akong nadunggan nga sugilanon, sud siya siyang kwarto. Na dito sud sa iyang kwarto, kuhaon niya ang katong love letters, itong mga suwat sa iyang bana, nga iyang gitipigan. Hinayon niya basa balik. Sa taon niya basa balik. Human, iyang ipuson balik. Balik siya gawas siyang kwarto. Iyang gawas niya sa kwarto. Iyang kanunay yung gisulti. Iyang kanunay yung nasinati. Doon na siya dugang kusog ug kaligon nga muatubang ug mupadayon ug mulahutay bisan sa kalisod sa iyang kahimtang. Karon salamat sa panig-ingnan sa mahal nga Birhen, pangayoon usab nato ang iyang pag-ampo. Kita usab uban sa atong pagbagulbol usahay ug mga kalibog ug kalisdanan, balik kita sa atong kasing-kasing. Tanawon, hagpatod na to, tanawon na to balik. Anindot na to nga kasinatian sa kaanindot sa gibuhat sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Imo nang sugilanon, ato nang sugilanon, imo nang kasinatian. Nya makaingon ka, uy, naaman sa diay kanang pagkabulangan man sa diay nako tungod sa kaanindot sa pag-atiman ug pagtagad sa Ginoo. Aron kung ato nang mabatunan igong kusog, maka atong gikinahanglan, atong mapuslan sa atong pag-atubang ug pagpadayon ug paglahutay bisan sa atong nasinati nga kalisdanan karon sa atong panahon. Padayon kita sa pagdasigay, padayon kita sa pag-ampuay aron maligon ang matag usa diya sa atong pagpadayon, pagbuhat sa nindot ug maayo. Kana bang di nato kalimtan ang katam-is sa bunga sa nindot ug maayo nimong gibuhat. Usahay maluya man kita pagbuhat sa matarong, sa nindot ug maayo sa imong pagkaikaw, tungod kay birahon ka man sa bati nimo nga pagbati. Na pakliong ta katong nindot nga kasinatian, ang atong mga grasya, ang atong mga pagkabulahan, ang atong himuong kusog, magkapadayon ikaw sa imong pagmatarong, sa atong tagsa-tagsa kakahimtang. Kalawaton ta si Jesus sa atong pagkalawat niya, atong mailhan balik ang kabulahanan, bulahan diay sab ikaw. Adi na to kalimtan. Ikaw giangkon sa Ginoo. Matagusan na to. Ikaw giangkon sa Ginoo nga iyahang pinanggang anak. Gikaniad to hantod karon ato siyang makitaan ang kanindot unta, atong makitaan unta ang kanindot sa iyang pakiguban, sa iyang pagatiman. Amen. Nagatuo kami sa Diyos
Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat sa kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ugalang sa atong kaluwasan, mikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen.